Mayong buntag mga bata, ako di ay si Teacher Zet Maika, sa dili pa ta magsugod, magampo sa ta. Iyo ko ang inyong mga ulo, ug ibati ang presensya sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong king harian. Matuman ang imong pagpuot dinhi sa yuta, ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga naga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugian sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dawtan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Bayong buntag usab mga bata, unsa man inyong kahimtang karon? Kumusta man mo? Maayo kay okay ra mo. Karon kay mag-ihap sa ta kung pila ang nadiri sa klase. Itaas inyong tuo nga kamot kung naamo diri ah. Wow! Naamo diri tanan. Nalipay ko kay naamo diri tanan. Sa dili pa magsugod, hinumdumi ang atong lagda sa klase. Atong lagda sa klase kay kamot. Ang letra na K kay kabantay sa palibot. Letter A, atiman na ang gibati sa uban. Letter M, magtanaw ug maminaw. Letter O, ug nga ang kasaba para makatuon kay teacher. Letter T, tarong ang pangutana sa uban ug kay teacher. Niadtong miaging leksyon, hisgutan na to ang mga lami nga prutas. Karon, magdulat ta og puna ang kulang. Ako magpakita og hulagway, kamo mopuno sa kulang nga letra. Ready na ba mo? Tara, magdulat ta. Una nga hulagway, kani unsa man ni? Naa siya ginasimhot. Maayo, tama. Kani kay panimhot. Ikaduha nga hulagway, murag dali ra ni. Unsa ni? Murag naa siya ginatilawan. Tama! Panlasa, pagkahawd. Ikatulong nga hulagway, murag dali ra pud ni. Unsa man ni? Tama! Maayo! Mami ang pananaw. Ikaapat na hulagway, murag dalangan man ni. Unsa man ni? Tama! Mami ang pandungog. Ikalimang hulagway, kani unsa man ni kay kabot pa ni? Wow! Paghikap. Maayo kay tabulo mo kung unsa ni tanan. Klase na ako'y pangutana. Unsa gamit sa mata? Tama! Mao ni aron makakita ta. Nya unsa man pud gamit sa ilong? Tama pud. Aron makasimot ta sa unsa lami nga mga pagkaon. Unya unsa gamit pud sa dila? Tama pud. Aron makatila og matilaw tag lami. Unya unsa pud gamit sa darunggan? Tama. Aron makadungog ta og mga storya. Unya last, unsa gamit sa kamot? Tama, maupod ni para makabati sa hikap sa uban. Kini, mo ni ani makbagbati. Una, ang panihmot, personal. Ang pagbati nga makatabang nato makaliilag baho. Makabantay ta kung humot baho ang usa ka butang. Makapadasig pud ni sa atong ginakaon o maglikay sa pagkaon nga panos o daot. Ikaduha, ang panlasa or taste. Usa ni kapagbati nga nagtabang nato makatilaw sa pagkaon. Gamit ang atong dila, matilawan nato og tamis, asdum, parat, pait ang atong makaon. Ikatulo, ang pananaw or sight. Mao ni ang abilidad sa atong mga mata na makakita sa mga butang sa palibot. Makita nato ang color, kahayag, ug porma sa mga butang. Ikaapat, ang pandungog or hearing. Mao ni ang pagbati na nagtabang nato para makadungog ang mga tingog gamit ang dalunggan.
Tungod sa atong pandungog, makabantay ta kung adunay kasaba sa atong palibot. Ikalima, ang paghikap or touch. Mao ni ang pagbati na magamit nato ang atong lawas, labi na ang kamot, para makahikap ug makabati sa kainit, kabugnaw, o kalig-on sa kabutang. Kay nakasabot naman mo, karon kay magdulat ta. Ako mabasa og linya, kamo mapakita sa saktong aksyon. Pagpananaw, iasa ang kamot ug buhata ang finger cross sign. Pagpanlasa, iasa ang kamot ug buhata ang okay sign. Paghikap, buhata ang heart sign. Pagpandungog, hikap ang imong dalunggan. Pagpanihimhot, hikap ang imong ilong. Tara, magsugod ta. Una, ang nindot nga color sa sunset, orange, pink, ug purple na nagtapok sa langit. Tama! Finger cross. It means pananaw. Ug kalma nga melodya. Tama! Pandungog. Ikatulo, ang baw sa bagong timpla nga kape kay humot kaayo. Tama! Ang panimhot. Ikaapat, ang tamis sa hinog nga strawberries na lami kaayo tilawan. Tama! Panlasa. Ikalima, ang humok nga balhibo sa iring nga imong gihikap, init o comfortable. Tama! Ang paghikap. Hala, kabed jud ninyo oy. How jud kaayo mo? Karon balik usab ta sa atong leksyon. Ang blank mao ang espesyal nga pagbati nga nagtabang nato makabantay og humot o baho. Mao ni ang panimhot. Ang blank mao ang pagbati nga nagtabang nato mailhan ang tamis, aslom, parat ug uban pa. Mao ni ang panlasa. Ikatulo, ang blank mao ang abilidad sa mata nga nakakita sa mga butang. Mao ni ang pananaw. Ikaapat, ang blank mao ang abilidad nga makadungog ug makatingog gamit ang dalunggan. Mao ni ang pandungog. Ug last, ang blank mao ang pagbati nga nagtabang nato makahikap ug makabati sa mga butang gamit ang lawas. Mao ni ang paghikap. Mga very good jud dinyo oy. Karon, tan-awon nato kung nakasabot magyud maayo. Isulat sa papel ang letter T kung tinuod ug letter B kung bakak. Una, ang pagbati sa ilong makatabang nato makatila og tamis ug aslom. Ikaduha, ang pananaw gamit ang mata aron makita og color. Ikatulo, ang hikap makatabang nato makabati gamit ang panit. Ikaapat, dalunggan ang gamit para makadungog. Ug ikalima, ang panlasa gitawag pod og olfaction. Okay na mo? Humana na mo? Exchange paper sa inyong katapad. Unya mo ni ang mga tamang answer. Mao ni ang atong mga buluhaton or assignment. Sa inyong balay, pangita og magputol og mga hulagway na nagpakita sa lima ka pagbati. Ang pananaw, pandungog, ang panimhot, panlasa, o paghikap. Unya, idikit sa inyong notebook. Maayo kayo klase. Nindot inyong performance karon. Dili na tataman, nya magkita-kita ta usab sa atong next leksyon. Maayong adlaw o daghang salamat!